Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mga paghandom alang sa pagbalaan o pagpasidungog sa kabilidon sa pagkitabo adlaw nga mga pagsaka sa langit sa Ginoong Kristo nga gisaksihan sa mga apostoles. Karong adlaw ipasidunggan sa ang nahimong santos tungod sa pagkamatutuo sa Ginoong Kristo nga si Saint Justin Martyr nga natawo niadtong 180 sa Flavia Neapolis, midawat sa Kristiyanismo niadtong 130 AD. Nahimo siyang prominenteng Kristiyanong apologist na nalikod sa pagtuo sa mga rehiyon sama sa Asia Minor o Roma. Diin siya sa katapusan ni Martyr niadtong 165 AD. Gitungan ni Justin ang lain-laing mga filosofiya, lakip ang Stoicism, Aristotelianism, Pythagoreanism o Platonism. Bisan pa niini siya nakaplag og tinuod nga katumanan sa Kristiyanidad nga nag-isip niini nga labaw sa tanang ubang filosofiya. Siya nga tarungan nga ang Kristohanong kapadayag nagtanyag og mas lawom nga kahibalo sa Dios. Na ang filosofiya lamang dili makapot. Ang mga buhat ni Justin Martyr kinahanglanon para sa pagsabot sa paggamit sa unang simbahan sa kasulatan o sa relasyon niini sa kulturang Greko-Romano. Ang iyang kabiling isip usa ka magsusulat ug Martyr nagbilin og usa ka manungdanong marka sa Kristohanong kasaysayan. Usa tong dungon sa kapasidomog si Saint Justin Martyr o kapakitaban sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mayapil unta kita sa panon sa mga gilang mga santos. Saint Justin Martyr, iampo na kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog sa simbahan ni Saint Marcellinus ug Saint Peter. Ipasidunggan isip una mga Kristiyanong martir, isaulog uban ang basilika ni Emperador Constantine ug isgutan sa unang Eucharistikanhon nga pag-ampo. Ang ilang kinabuhi gimarkahan sa Diocletianic persecution mga 304 AD. Si Saint Marcellinus usa ka pari ug si Saint Peter usa ka exorcist. Milahutay sa pagkabilanggo uban ang lig-on nga pagtuo. Naghimo sa ilang pagkabihag usa ka higayon sa pagpaambit sa ilang pagtuo. Ikabig pagani nila ang ilang mabalantay sa bilangguan ug ang iyang pamilya nga nagpasiugda sa kalig-on sa ilang conviction. Natandog sa ilang dili matarog nga dedikasyon. Si Papa San Damasus I mipaambit sa ilang istorya base sa testimonya sa ilang berdugo kinsa mismo mihangop sa Kristiyanismo human sa ilang pagkamartir. Ang tradisyon ng ingon nga sila gipunggutan sa ulo sa usa ka hilit nga lasang sa pagpaningkamot nga mapugnan ang mga Kristohanon sa pagsidungog sa ilang mga lawas. Bisan paniini ng mga pagpaningkamot duha ka babayi nga nakadiskubre sa ilang mga patay nga lawas o misiguro nga sila makadawat og halandong Kristohanong paglubong. Ang ilang kaisog ug malungkaron nga pagtuo sa panahon sa paglutos nakadasig sa dili maihap ng mga Kristiyano sa daghan ng mga siglo ug padayon nga gisaulog sa simbahan. Usa karong adlaw atong dumon alang sa pagsidungog ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios si Saint Marcellinus ug Saint Peter. Nasama kanila mayapilunta kita sa panon sa mga gilang mga santos. Saint Marcellinus ug Saint Peter, iampo niyo kami. May adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagsidungog sa mga Ugandan martyrs. Napil niini si Saint Charles Elwanga ug mga kauban. Nga nagpahinumdom sa mga magtuo sa Ginoong Kristo nga padayon nga nagtubang sa pagtulutos karon. Niadtong 1879, ang White Fathers niabot sa Ugandan ug dali nga nakaangkon ug daghang dibutadong mga kinabig. Kining bagong Kristohanon nakip ang mga batan-ong lalaki nagalagat ni Haring Niwanga. Usa ka dapit nga naihan sa kapintasan ug moral nga korupsyon. Si Joseph Picasso usa ka Katoliko ug ang punuan nga pingilan sa korte. Nangulo sa usa ka gamay nga Kristohanong komunidad. Sa dihang gipatay ni Niwanga ang usa ka protestante misyonaryo, si Joseph Picasso niatubang sa hari. Nag-awhag kaniya sa pag-usab sa iyang pamagi. Tungod niini si Joseph Picasso gimartir niadtong November 15, 1885. Sa wala pa siya patyon, iyang gipasaylo si Niwanga ug nangayo sa paghulsol sa hari. Human sa kamatayon ni Joseph Picasso, si Ilwanga ang ipulis sa pangulo, nagpadayon sa paglalipod sa mga batan-on nga Kristohanon gikan sa kasuko ni Niwanga. Sa Mayo 1886, nadiskubrihan ni Niwanga nang usa sa iyang mga panid si Niwapo na kadawat og relihiyosong instruction. Nasuko iyang patay si Dinis Sibugwao, ang magtutudlo og nagbando pagpatay sa tanang Kristohanon sa iyang korte. Kini mga sa Katolikong mga martir sa Ugandan, gikanunay sa ulay ang ilang kaisog ug dili matarong nga pagtuo nagsilbing testamento sa mga Kristohanon sa tibuok kalibutan nga nagatubang sa pagtulutos. Usa ka adlaw ang dumon ang mga martyrs alang sa pagtinungog kanila ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kanila mayapilunta kita sa panon sa mga gilang mga santos. Saint Charles ug mga kaubanan, iampo niyo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mong paghandom sa pagpasidungog ni San Francisco Caracciolo nga natawo niadtong 1563 sa usa ka inila nga pamilya gikan sa Naples. Bisan pa sa pagigugno sa usa ka grabe nga sakit sa panit na susama sa sanla, gibati niya ang usa ka kusgan nga pagtawag sa relihiyosong kinabuhi o giordenahan isip usa ka pari. Nagsaon ang iyang sakit nawala human sa iyang ordinasyon sa pagkapari. Nag-iisip sa kadaghanan nga milagro. Niadtong 1588 kauban ni San Juan Agustin Adorno. Itukod niya ang minor clerk regular nga nagpahinungod sa iyang kaugalingon sa pagpangulo niining bagong relihiyosong komunidad. Ang iyang dili matarog nga pasalig ug sulondon nga pagpangulo giila sa dihang siya gikanunay isip usa ka santos niadtong 1807. Karon si Saint Francis Caracciolo naguna nga gisaulog sa lokal nga mga kalendaryo sa simbahan. Nagpasidungog sa iyang malungtarong kabilin ug debosyon. Usa karong adlaw atong handumon si Saint Francis Caracciolo alang sa pagpasidungog kaniya ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mahiyapil unta kita sa panon sa mga gilang mga santos. Saint Francis Caracciolo, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mong paghandom sa pagsidungog ni San Boniface sa Mainz nga orinhal nga nganlan og Winfred. Nagsugod sa misyonaryong panaw ngadto sa Friesland apan nagatubang og kusog nga pagsukol ug pagsumpaki batok sa mga Kristiyano. Si Saint Boniface edukado kaayo ug nahimong usa ka respetado nga scholar ug magtutudlo. Determinado nga makahimo kalainan. Nangayo siya og suporta sa Santo Papa alang sa iyang misyon. Human sa taas nga mga pagisgot, si Papa Gregory II mitugyan kaniya sa usa ka misyon ngadto sa Thuringia, Germany ug gihatag kaniya ang ngalang Boniface niadtong May 15, 1790. Bisan pa sa unang mga pagsulay sa misyonaryo ang simbahan sa Thuringia nakigdisok. Si Saint Boniface nakaplag og gamay nga lokal nga suporta ug nakaabot sa Willebrod sa Friesland. Human sa kamatayon ang anti-Kristohanon nga magmando. Human sa pag-uyon sa Santo Papa nahimo siyang obispo ug bidala sa makahadlok na tahas sa pagkabig sa mga lokal nga pangulo ug pagtabang sa mga tawo nga mahilayo sa ilang tradisyonal nga mga tinguhan. Usa ka mahinungdanon higayon sa iyang misyon
misyon mao ang dihang iyang giputol ang sagrado nga octrine ni Tor nga walay kadaot nga nagpakita sa gahom sa Kristohanong Dios. Si Saint Boniface nakaton gikan sa iyang mga hagit sa nagpabilin naligon sa iyang pagtuo ang iyang kinabuhi nagtudlo kanato sa importansya sa pagpangita og giya o pagkaandam ug maayo alang sa mga misyon nga atong himuon. Usa karon adlaw aton dumon alang sa pagsidungog ni Saint Boniface ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mahiyapilon ta kita sa panon sa mga gilang mga santos. Saint Boniface, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagsidungog ni Saint Norbert nga natawo niya 1080 sa Yanti, Rhineland. Sa iyang pagkabatan-on, nagagamtam niya ang maluhong nga estilo sa kinabuhi sa mga halangdon o sa kurte sa Aleman nga nagtinguha sa kalampusan pinagi sa balaang mga mandok. Apan duha-duha sa hingpit pagtugyan sa iyang responsibilidad sa pare. Nausa pag-ayo ang iyang kinabuhi panahon sa kusog nga bagyo sa dihang laigo siya sa kilat. Kini nga panghitabo nakapag-question niya pag-ayo sa iyang dalan ug gibati niya ang sa kabalaanong pag-awhag sa paglikay gikan sa dautan ug pagbuhat og maayo. Niadtong 1115 si Saint Norbert gawdinhan ingong pare ang iyang kalit nga pagbalhin ngadto sa usa ka mas dibuto nga kinabuhi gisugat sa pagduha-duha sa kadaghanan. Apan siya nagpabilin nga matinungdanon sa iyang pag-ung dalan nagsalikway sa iyang bahandi ug nagkuha sa pagtugot gikan sa katupapa sa pagsangyaw. Isip usa ka nagapanahong pagawali iyang giatubang ang malisod nga mga panaw nga nasaksihan ang kamatayon sa duha ka kauban tungod sa malisod nga mga kahinta. Bisan pa nining nga mga kapiliruhan mibalik siya sa iyang katungdanan isip obispo ug ubos sa presyon gikan sa emperador ug sa katupapa. Gisuportahan usab ni Saint Norbert si Pope Innocent II sa panahon sa usa ka hinungdanon nga pagkabahin sa simbahan. Nagpabilin siyang dedikado sa reforma hangtod sa iyang kamatayon isip arsobispo niadtong Hunyo 6, 1134 sa edad nga 53. Usa ka madlaw atong dumon alang sa pagsidugog ni Saint Norbert ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Masama kaniya mayapilon ta kita sa panon sa mga ilang mga santos. Saint Norbert, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagsidungog ni Saint Willibald, usa ka tinahod nga obispo sa misyonaryo gikan sa Wessex, England. Ug pariente ni Saint Boniface. Bisugdan niya ang iyang relihiyosong edukasyon sa Witham, Hampshire. Sa tuig 722 gibiyahe siya sa Roma uban sa iyang amahan. Ikasubo ang iyang amahan namatay sa luka Italy. Apan si Saint Willibald ipadayon sa iyang panaw. Sa ngadto-ngadto nakaabot sa Roma ug dayon sa Jerusalem. Lisod ang iyang panaw. Nadakpan siya sa mga Saracen nga nagduda kaniya nga usa ka espiya. Apan sa ulahi gibuhian siya. Si Saint Willibald nibisita sa tanang balang dapit ug gibiyahe ngadto sa Constantinople. Diin siya nagiguban sa lukan nga monastiko mga komunidad. Kumano kagugol og napulo ka tuig sa Monte Cassino sa lain-laing mga tahas na imamat ni Saint Willibald si Pope Saint Gregory III sa Roma. Ipadala siya sa Santo Papa sa Germany aron tabangan ang iyang igagaw nga si Saint Boniface sa pagpakailap sa Kristyanismo. Niadtong 741 giordinahan ni Saint Boniface si Saint Willibald ug sa ulahi gitudlo siya isip obispo sa Eichstätt sa Franconia. Diin malpuso niya gipanguluhan ang mga paningkamot sa misyonaryo. Gipanungod ni Bishop Saint Willibald ang kapin sa 40 ka tuig sa iyang ministeryo. Napabilin og likon nga kabilin sa pagtuo sa salig. Usa ka man lawa atong handumon sa pagsidungog si Bishop Saint Willibald ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mahiyapilon ta kita sa panon sa mga gilang nga santos. Bishop Saint Willibald, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mong paghandom sa pagsidungog ni Saint William Sayor nga gipasidunggan niya atong Hunyo 8. Mao usa ka inilang nga English nga leader sa simbahan nga natawo kang Count Herbert, treasurer ni Haring Henry ug ni Ima ang igsuon samahan ni Haring William. Sa simbahan sa iyang kinabuhi si Saint William gitudlo ingong treasurer sa simbahan sa York ug napili nga arsobispo sa York niadtong 1140. Ang iyang pagpangulo natubang og mga hagit sa dihang giakusahan siya sa simony nga dili hustong pagpalit o pagbaligya sa mga opisina sa simbahan ug sa pagkinabuhi nga questionable sa moral nga kinabuhi bisan tuod sa sinugdan gihinluan sa simbahan sa Roma. Sa ulahi gisuspinso siya ni Papa Eugene III nga resulta sa iyang pagkatangtang sa arsobispo niadtong 1147. Human sa iyang pagdeposito si Saint William natras sa Winchester din iyang gisagop ang usa ka monastikong estilo sa kinabuhi nga nagpahinungod sa iyang kagalingon sa pag-ampo o pagdumili sa kagalingon. Sa pagkamatay sa mga nag-akusar kaniya ug ni Papa Eugene III, si Saint William gibalik isip arsobispo sa York ni Papa Anastasius IV. Ang iyang pagbalik wala madugay usa lang kabulan human sa pagpadayon sa iyang mga katungdanan sa York ngadtong 1154. Si Saint William namatay ubos sa kadudahan nga mga kahintang. Adunay mga hungihong nga siya gihiluan sa archdeacon sa York bisan kung ang kamatuoran nga pabilin nga dili klaro. Bisan pa sa mga misteryong kinaiya sa iyang kamatayon ang dili matarog nga pagka-Dios nun ug dedikasyon ni Saint William sa iyang pagtuo ila ug siya gikanonize isip usa ka santos ni Pope Honorius III niadtong 1227. Musa ka madlaw atong handumon alang sa pagsidungog ni Saint William o pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mahiyapilon ta kita sa panon sa mga gilang nga mga santos. Saint William sa York, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw maghandom sa pagsidungog ni Saint Ephraim. Nailan usab nga Ephraim de Syria. Daban tungod sa iyang daghang mga sinulat kakib ang mga himno ug mga balak na kumul sa unang mga Kristohanong simbahan. Samtang mga detalye bahin sa iyang kinabuhi limitado siya gituhuan nga natawo sa usa ka Kristohanong pamilya sa Mesopotamia sa sayong bahin sa ikapat nga siglo. Lagit sa nisibis din siya gigugol sa iyang ulahing mga tuig. Sa nisibis si Ephraim nagserbisyo isip usa ka magtutudlo o posibleng usa ka dikon ubos upat ka lain-laing mga bisyo. Giabantan niya ang mga pagkukup ug lain-laing kaisdanan. Ang iyang dedikasyon sa pag-away sa mga rehiya mitultol kaniya sa pagsulat og mga himno nga mihagit sa bakat nga mga paturunan ug napasiugda sa kinauyukan mga kapaturan sa pagtuo ilabi na sa pagbanhaw. Ang iyang mamugnaon og teologiko nga buhat sa Kristohanong musika ug balak na pakita sa mahingdanon papel niini nga mga artista sa espirituhanong kinabuhi. Sa diyang gibihag sa Persianhong Haring Siapodos sinisibis si Saint Ephraim niadtong mga liman o kanuman nahimong kagiw ug ipuyo ingong asitiko sa bukid sa Edessa. Bisan pa sa pagkatubang sa mga hulga gikan sa area ni Emperor Valens ug usa ka grabe nga kagutom sa Edessa, si Saint Ephraim nagabilin nga gikon sa iyang pagtuo ug pagpangulo. Ang iyang mga lihok panahon sa kagutom sama sa voluntaryo sa pagtudapod sa pagkaon napakita sa iyang respetadong posisyon sulod sa komunidad. Si Saint Ephraim namatay wala madugay human sa gutom mga 373 AD. Nagbilin siya voluntarong kabilin pinagi siyang testamento diin iyang ipakasama iyang trabaho sa kinabuhi sa usa ka mabungahon nga paras. Ang iyang mga himno ug mga humilya nagpadayon sa pagdasig sa mga matutuo karon. Busa ka madlaw atong dumon si Saint Ephraim alang sa pagsidungog o pagkitabang sa pag-ampo masama kaniya mahiyapilon ta kita sa panon sa mga gilang mga santos. Saint Ephraim iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao paghandom sa pagpasidungog ni Saint Gitulius, gimartir kauban ni Amantius, Cairilis ug Primitivus. Naminyo siya kang Saint Simporosa ug nag-alagad ingong opisyal sa Romanong kasundaluhan. Apan ang iyang lig-on nga Kristohanong pagtuo mitultol kaniya sa pagluwat sa militar. Meritiro siya sa iyang mga yuta duol sa Tibuli, Italy. Diin iyang kabig si Cairilis, usa ka ligado sa imperyo nga gipadala aron pagdakop kaniya. Kauban siyang
igsuon nga si Amantius kay release og Primitivus giantos ni Gitolius ang torture og sa katapusan mihatag sa iyang kinabuhi alang sa iyang pagtuo sa tibuli. Ang iyang dili matarog nga dedikasyon sa iyang pagtuo nagbarog isip usa ka gamahanan nga ehemplo sa kaisog ug conviction. Usa karong adlaw atong handumon alang sa pagpasidungog ni Saint Gitolius o pagpakitabang sa pag-ampo nga sama kaniya mayapilunta kita sa panahon sa mga gilang mga santos. Saint Gitolius, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao paghandom sa pagpasidungog ni San Bernabe nga original nga nginganlan og Jose, usa ka Hudiyo nga taga Cyprus nga nahimong unang Kristohanon. Sumala sa gisgutan sa bagong tugon sa pagpakita sa iyang pagkamangingatagon, iyang gibaligya ang iyang mga kabtangan ug gihatag ang salapi ngadto sa mga apostoles nga mitultol kaniya nga gitawag og Bernabe nga nagpasabot nga anak sa pagdasig. Usa ka inila nga leader sa unang simbahan. Si Bernabe adunay importante nga papel sa pag-abi-abi kang Saulo sa ulahi na ilahan nga Pablo ngadto sa Kristohanong komunidad. Si San Bernabe ug San Pablo nag-uban sa panaw padulong sa Antioquia sa Syria. Di nang hatag sila sa panahon sa kagutom. Ang ilang misyonero nga buhat nagdala kanila sa Chipre ug Asia Minor. Din ilang nasugatan ang kusganong pagsupak ug dakong suporta. Human sa pagbalik ngadto sa Antioch, usa ka diskusyon mahitungod sa pagdawat sa mga hintil ang mga kinabig mitultol kanila ngadto sa Jerusalem. Di nakahukom nga ang mga hintil dili kinahanglan nga mosunod sa mga balaod sa mga Hudiyo aron mabunyagan. Ang impormasyon bahin sa ulahing kinabuhi ni San Bernabe nagikan sa tradisyon ug leyenda. Gituhuan nga nagwali siya sa Alexandria ug Roma ug nagtukod sa simbahan sa Cyprus. Bisan tuo dili siya obispo sa Milan. Pipila ka mga tradisyon nagsugyot nga siya gimartir sa Salamis mga 61 AD. Usa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog ni San Bernabe ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mahiyapilunta kita sa panahon sa mga gilang nga santos. San Bernabe, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao paghandom ni San Juan Sahagun nga tawo nga John Gonzales de Castrillo sa Sahagun, Leon, Espanya. Unang gitudluan sa mga monghe nga Benedictine. Nahimo siyang pari niadtong 1445 ug sa wala madugay gitubag ang problema sa pagkupot og daghang posisyon sa simbahan. Pinaagi sa pagluwat sa tanan gawa sa iyang katungdanan sa Saint Agatha sa Burgos. Human sa upat ka tuig nga pagtuon sa Universidad sa Salamanca, migugol siya og napulo ka tuig nga nabantog isip usa ka magawali ug espirituhanong giya. Usa ka minungdanong operasyon ang nakausab sa iyang dalan nga mitultol kaniya sa pagapil sa Agustinian nga mga praile niadtong 1463. Sa tibok niyang panaw sa relihiyon si Saint John milabaw sa pagbansay sa bag-ong mga miyembro ug nagserbisyo isip usa ka prayor sa Salamanca. Nailan siya tungod sa iyang espirituhanong mga talento, lakip ang pagbaton og mga pananawon, paghimo og mga milagro ug pagsabot sa kinasuloran mga hunahuna sa mga tao. Si San Juan Sahagun namatay niadtong Hunyo 11 ug gideklara nga santos niadtong 1690. Gisaulog siya kada tuig sa Hunyo 12. Usa karong adlaw atong handumon si Saint John Sahagun alang sa pagpasidungog ug pagpakitabang sa pag-ampo nga sama kaniya mahiyapilunta kita sa panahon sa mga gilang nga santos. Saint John Sahagun, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao paghandom sa pagpasidungog ni Saint Anthony sa Padua. Natawo nga Fernando Martin sa Lisbon sa usa ka unahang pamilya. Bisulod sabi of Santa Cruz sa Coimbra, Portugal sa edad nga 15. Aron matuon sa teolohiya ug latin. Gibati ang usa ka ligpon nga pagtawag. Sa ulahi miapil siya sa Franciscan Order ug gikuha ang ngalan nga Anthony. Ang iyang sinali maguluhaton, nagdala kaniya ngadto sa Morocco. Apan ang sakit nagkubos sa iyang pagbalik sa Portugal. Ang iyang panahon sa pagbalik gikuha sa usa ka wala damang nga turno. Mitong pa kaniya sa Sicily, sa wala sa Pio, sa San Paulo, Hermitage sa Tuscany. Aton sa pagbisita sa mga pailing Dominicano, si Saint Anthony nagpahayag usa ka wala tuyuha apan gamahanang sermon nga nagpadayak siya natural nga kahinto sa pagsangyaw. Kay nadaig sa iyang mga hiya si San Francisco sa Assisi. Mitugyan kaniya sa edukasyon sa mga pailing. Di pa kaniya sa sermon ni Saint Anthony. Ikawat kaniya apan sa ulahi gibalik sa usa ka sulon nga pagkuhan og karon gireserba sa bulong na. Samtang natudlo si Saint Anthony sa lain mga universidad, ang iyang tinuod na hilig mo ang pagsangyaw, ang iyang tinaw og yanong mga katulunan nakaangkon kaniya sa titulo nga doktor sa simbahan niadtong 1946 ni Papa Pius XII. Sa usa ka taga sa higayon sa dihang ang mga maduwa wala matagad sa iyang mga sermon, si Saint Anthony nabantog nga nagsangyaw sa isda nga nagani sa iyang mga kritiko sa lokal nga komunidad. Si Saint Anthony namatay sa patanong edad nga 35 ug gikanunay sa paglabay sa usa ka tuig ni Pope Gregory XI. Si Saint Anthony kasidunggan sa tibok kalibutan adunay daghang mga milagro nga gipanghimod kaniya. Usa ka adlaw atong handumon si Saint Anthony alang sa pagpasidungog ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mahiyapilunta kita sa panahon sa mga gilang nga santos. Saint Anthony de Padua, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao paghandom sa pagpasidungog ni Saint Methodius I nga nahimong aktibong nalambigit sa mabangis nga debate bahin sa iconoclasm sa Constantinople. Nagbarog alang sa Patriarch Nicephorus. Iyang gihagit ang mga polisiya ni Emperador Leo V patok sa relihiyosong mga imahen nga mitultol sa iyang pagkadistiero o pagsilot. Bisan pa nagatubang og grabing paghampak og pito ka tuig nga pagkabilanggo tungod sa iyang walay paglubad nga pagpaliyo sa mga imahen. Si Saint Methodius nagpabiling determinado. Ang iyang dedikasyon sa kadugayan gila sa dihang gitudlo siya ni Empress Theodora ay si Patriarka sa Constantinople ni adtong 842. Gipangunahan usab niya ang usa ka konsiho nga nagsuporta sa Orthodox nga mga tinuan ug ang paggamit sa sagrado nga mga imahen. Labaw sa iyang mga taha sa hierarchy sa simbahan, si Saint Methodius usa ka respetado nga magsusulat nga labing nailhan sa iyang biography ni Saint Eucharis. Ang iyang voluntarong kabilin ug mga sinulat at padayon sa pagdasig sa mga magtutuo sulod sa tradisyon sa Ortodokso. Ang iyang adlaw sa kapistahan nagpasidungog sa iyang hinungdanong kontribusyon sa simbahan ug sa pagkalambo sa Kristohanong doktrina. Busa karong adlaw atong handumon si Saint Methodius I alang sa pagpasidungog ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mahiyapilunta kita sa panahon sa mga gilang nga santos. Saint Methodius I,
iampo mo kami. May madlaw sa kanan karong adlaw mo pag-andong sa pagtulog ni Saint Germain kasi nataw sa Fibra France nga palisado og deform ang Congo. Human sa matayon siyang ang iyang naina si Hortens nagtatag kaniya uban sa atong kabangis. Wala makatag kung nabuso kaniya. Ang iyang mahan nagpili nga walay kataga. Gibiyaan si Germain nga kilom nag-antos sa gutom og pisikal na tao. Natakan siya og iskopula sa kamatang sa tuberculosis nga napahadlok ang Hortens. Nga basig pakailap niya ang sakit nga mosungkot sa pagkahulag ni Germain sa usa ka pamalig. Kaliwala sa iyang pag-antos si Saint Germain nakaplag og kapayan sa iyang pagtuo. Nagahimod siya pagalingon sa pag-ampo ug sa pag-ambong sa matag adlaw nga misa. Ang mga taga-baryo kanunay nga nakasakit kaniya nga gipalitan sa balaang grasya. Nagkinabuhi siya nga mabuksan. Nagibahin sa bisan unsang gamay nga naa niya sa mga rus ug nagkasaylo sa mga nagmagtratar kaniya lakip ang iyang naina. Napagbalaan ni Saint Germain ipasiugda sa dihang iyang presenta si Hortens ug nagruso mga bulak sa tingtugnaw nga nagsimbolo sa pasayloan sa Dios. Bisan pa sa kabugayan nahimong mas buutan si Hortens. Ipadayon ni Saint Germain ang iyang kasarangan at nabuh. Hangtod nga namatay siya sa edad 22. Ang iyang lawas na diskubre nga walay pagkatulog. Usa ka timaan sa iyang pagkabalaan mitultol siyang kanonisasyon. Si Saint Germain kasi nagabiling simbolo sa gugma ug kalikon katubangan sa Kristiyanan. Ang iyang kinabuhi nagdasig kanato sa pagtabang sa uban. Bisan ang kinilisod ug sa pasaylo sama siyang buhat. Nagsibi siya nga panalipod sa giabuso ng mga bata. Nadawat nato sa paghatag kanila sa gugma ug kalawasan. Ay iyang nadawat nga agi siyang pagtuo sa Dios. Usa ka nadawat hundumon sa pagtulog ni Saint Germain pagtabang sa pag-ampo nga sa Dios. Nasama kaniya maya pinagkita sa kanon sa mga gilang santos. Saint Germain iampo mo. Mayong adlaw sa kanan karong adlaw mo pagpasidungog ni Saint John Francis Regis nga natawo niya atong Enero 31, 1597. Gikan sa usa ka langdon nga pamilya. Gikan sa pagkabata ang iyang halalom nga pagka-Dios nun, klaro. Ipalabi niya ang pag-ampo kaysa pagdula. Giedukar sa mga eskwita sa Biseres. Ang iyang dedikasyon nitubo ilabi na ang pagpainungod sa mga Domingo ngadto sa grabing debosyon. Ang iyang edukasyong eskwita nagpalig-on sa iyang pagtuo. Pagkauman sa pagkanubitit ni Saint Regis nagtudlo sa mga tawo sa lain-laing mga lokasyon na nagpakita og dakong pagkatiman sa akademiko o espirituhanong pagtubo sa iyang mga estudyante. Bisan pa sa estriktong mga pagtuon, nagpadayon siya sa iyang ministeryo, nagtabang sa mga tapos o epektibong pagsangyaw, kanunay mawagsanong naglikay sa pagdaig. Nailan tungod sa iyang walay kakapoy nga posilikanhong buluhaton, si Saint Regis nagkabig og daghang lakip ang mga Calvinista o mga magasasala, pinaagi sa kinasingkasi nga pagsangyaw ug tiunay nga pagkatiman sa mga kapos. Usa karong adlaw aron handumon sa pagpasidungog si Saint John Francis Regis. Ug kitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios, nga sama kaniya mayapilon kita sa panon sa mga gilang nga santos. Saint John Francis Regis, iampo mo. Mayong adlaw sa kanan, karong adlaw mo paghandong sa pagpasidungog ni Saint Emily de Bialar, nga natawo sa usa ka aristokratikong pamilya sa Gailac, France. Gikan sa usa ka sayong edad, gipili niya nga ihalad ang iyang kinabuhi sa pag-alagad sa mga kapos ug nahilain. Ibalibaran ang kanyag sa amahan nga Ramyon. Niadtong 1832, human makadawat ug akong kabilin gikan sa iyang kapuhan. Si Saint Emily ipalit og balay sa Gailac ug nagtukod og komunidad uban sa laing tulo ka babaye. Kini gamay nga grupo miuswag ngadto sa Congregation of Sister of Saint Joseph of the Apparition. Nagtuktok sa pagtabang sa mga nanginahanglan, pagatiman sa mga masakiton ug pag-edukar sa mga bata. Bisan pa sa pag-anto sa hernia, sukad sa iyang pagkabatanon, ang gugma ug determinasyon ni Saint Emily mitultol sa iyang congregation na motubo gikan sa usa ka balay ngadto sa 40. Ang iyang kinabuhi gimarkahan sa dili hinakog nga pagserbisyo ug gugma. Ang iyang gidasig ang iyang espirituhanong mga anak nga babaye sa paghigugmaay sa usa-usa sa iyang katapusang mga pulong. Si Saint Emily de Bialar namatay niadtong August 24, 1856. Ang iyang dili matarog nga kaluoy ug pasalig sa pagserbisyo sa uban giila sa iyang kanonisasyon niadtong 1951. Ang simbahan nagsaulog sa iyang adlaw sa kapistahan kada tuig sa Hunyo 17. Musa karong adlaw atong handumon sa pagpasidog si Saint Emily de Bialar alang sa pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mayapilon kita sa panon sa mga gilang santos. Saint Emily de Bialar, iampo mo. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog ni Saint Gregory Barbarigo nga natawo niadtong 1625 sa usa ka respetado nga pamilyang Venetian. Usa ka batid nga estudyante ug hanas nga diplomat. Bibiyahe siya kauban si Ambasador Contarini sa Kongreso sa Munster. Nagpili og espirituhanong dalan, misulod siya sa pagkapari ug dali nga nahimong unang obispo sa Bergamo nga giordinahan ni Pope Alexander VII. Ang iyang dedikasyon sa simbahan nakaangkon kaniya sa ranggo nga kardinal ug siya gitudlo sa pagdumala sa diocese sa Padua. Nabantog sa iyang pastoral nga panabot ug kaluoy. Si Saint Gregory mitugyan sa iyang kagalingon sa mga reforma sa Konseho sa Trent. Naghimo siya usa ka hinungdanon nga papel sa pagpalapad sa mga seminaryo sa Bergamo ug Padua. Sa Padua nagtukod usab siya og librarya ug imprentahanan aron mapalambo ang edukasyon ug ang pagpakailap sa kahibalo. Si Saint Gregory namatay niadtong 1697 ug ang iyang walungtarong kabilin gipasidunggan sa iyang adlaw sa pistahan Hunyo 18. Musa karong adlaw atong sampiton sa pagpasidungog si Saint Gregory ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mahiyapilon kita sa panon sa mga giilang nga santos. Saint Gregory Barbarigo, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw ang paghandom sa pagpasidungog ni Saint Romuald nga natawo niadtong 956 sa Ravenna. Ug sa sinugdan gihangop ang kinabuhi sa kalibutanong kalipayan. Bisan pa ang iyang kinabuhi na usab sa dihang iyang nasaksihan ang iyang amahan nga nagpatay sa usa ka tawo nga usa ka tuig. Kini nga pangitabo nakapikto pag-ayo kaniya nga nagtultol kang Romuald sa pagpangayo ug kasayloan pinaagi sa 40 ka adlaw nga penitensya sa Benedictine Monastery sa Saint Apollinaire. Ang iyang dakong pagkasol nakadasi kaniya sa pagpahingod sa iyang kinabuhi sa simbahan ug sa kadugayan nahimo siyang abot sa maong monastery. Ipasalig sa monastikong paagi sa kinabuhi. Si Saint Romuald nagpadayon sa pagtukod sa daghang mga monasteryo ug gitukod ang Estriko nga order o Camaldoli sa Tuscany. Ang iyang espirituhanong panaw dili walay mga hagit. Nagatubang siya grabing mga tentasyon, mga hulga sa iyang kinabuhi o pagkak ng mga akusasyon. Pinagi sa matunayon nga pagbantay, pag-ampo o hilong nga pailo. Iyang nabunto kini ng mga Kristiyanan. Samtang nagdako na siya bisamot talikon ang pasalig ni Saint Romuald sa asceticismo. Iyang igugol ang iyang katapusang mga adlaw sa monasteryo nga iyang itukod sa Castro. Sa magkisitan ko na o namatay niadtong Hunyo 19 sa mga 1027. Nabantog sa iyang lawom nga pagka-Dios nun
ug dili matarong nga debosyon sa St. Romuald Gibasidunggan kada tuig sa Hunyo 19 ang anibersaryo sa iyang pagkamatay. Usa ka adlaw atong handumon sa pagsidungog ni St. Romuald ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mayapilon ta kita sa panahon sa mga gilang nga santos. St. Romuald, iampo mo kami. May adlaw sa tanan karong adlaw ang paghandom sa pagsidungog ni St. Aloysius Gonzaga na tawo sa Italianong halangdon sa Castiglione. Bisan kung gituyo sa iyang amahan nga sundon niya ang dalan sa militar nga nagserbisyo ni Philip II, gibati ni St. Aloysius ang lawom nga pagtawag sa reliyosong kinabuhi gikan sa pagkabata. Sa edad nga 9 anyos nakahimo na siya panaad sa walay katapusang pagkaulay ug ang iyang unang mga pulong mao ang sagradong mga ngalan ni Jesus ug Maria nga nagpakita siyang lig-ong pagtuo. Ubos sa pagtudlo ni St. Charles Borromeo nadawat ni St. Aloysius ang iyang unang balaang komunyon. Ang kondisyon sa kidney naglimiti sa iyang sosyal nga mga kalihukan nga nagdala kaniya sa pagkahingod og dugang nga panahon sa pag-ampo o pagtuon sa kinabuhi sa mga santos. Samtang nagserbisyo isip usa ka panid sa Espanya, ipadayon niya ang iyang espirituhanong mga buhat ug nagpabilin nga pasalig sa pagkapil sa order sa Jesuit. Sa nangidad nga napulo kurso, bisan pa sa pagsupak sa iyang pamilya, labi na sa iyang amahan, si St. Aloysius, niapil sa mga Jesuita, iyang gigugol ang iyang kagalingon sa pagtudlo sa katikismo sa mga kabuos sa tibuok Italia. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si St. Aloysius ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mayapil unta kita sa panahon sa mga giilang nga santos. St. Aloysius, iampo mo kami. May adlaw sa tanan karong adlaw ang paghandom sa pagpasidungog ni St. Thomas More, na tawo sa London niadtong February City 1478. Nadako isip anak sa usa ka abogado, nahimo siyang prominente ug respetado nga tawo sa panahon sa Renaissance. Daghan na edukar sa St. Anthony School o sa ulahi nagtungha sa Oxford University. Diin siya nagtuon sa Latin ug Greek sa wala pa magsugod sa legal nga karera. Bisan tuod sa mga iyang gikonsiderar ang usa ka monastikong kinabuhi samtang nagtuon sa usa ka monasteryo sa Carthusian. Iyang gipili nga makabiling sa sekular nga kalibutan ug napili sa parlamento niadtong 1504. Niadtong 1534 si St. Thomas More nidumili sa pag-ila kang Henry VIII isip pangulong sa simbahan. Nga resulta sa iyang pagdakop ug pagbilanggo bisan pa sa kusganong depensa siya gihukmang sad-an sa pagbudhi ug ipatay niadtong Hunyo 6, 1535. Ang iyang tapusang mga pulong nagpahayag sa iyang ligong pagka maunungon sa Dios ibabaw sa hari. Ang integridad ug pagkadiyos ni St. Thomas More dugang nga gipakita pinaagi sa iyang batasan sa pagsulob sa Hirschfeld isip usa ka buhat sa penitensya. Gilubong siya sa kapilya ni San Pedro Advencula ug sa ulahi gibiyato ni Pope Leo XIII niadtong 1886 ug ikanonayis ni Pope Pius XI niadtong 1935. Ang adlaw sa pisahan ni St. Thomas More gisaulog sa Hunyo 22. Siya ang patron sa mga sinagop ng mga anak. Abogado, alagad, sibil, politiko, ug kadtong natubang ug lisod nga kamyuan. Usa ka adlaw atong handumon sa pagsidungog si St. Thomas More ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mayapil unta kita sa panahon sa mga gilang nga santos. St. Thomas More, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan karong adlaw ang paghandom sa pagsidungog ni San Joseph Capasso, Piedmont, Italy. Sa mausanon nga mga gilikanan nga mag-uuma, San Joseph Capasso nahimong respetado nga magtudlo sa moral theology sa seminaryo ug universidad sa Turin. Nga nailhan sa iyang kalagsaong kanas sa pagtudlo. Siya usa ka kusgan nga kaatbang sa jansenismo ug gibarog batok sa pagpanggabot sa gobyerno sa mga kalihukan sa simbahan. Niadtong 1848, si San Joseph Capasso midala sa papel nga rektor sa Institute of St. Francis. Din siya gidayeg tungod sa iyang lawom nga pagkabalaan ug istrikto nga mga sumbanan. Ang iyang probinsya ang labaw pa sa mga akademiko. Siya usa ka minahal nga kompisor ug espirituhanon nga magtatambag. Iyang gigugol ang iyang kagalingon sa pagtiman sa mga bilanggo ug walay kakapoy nga nagtrabaho sa pagpauswag sa ilang mga kahimtang. Si San Joseph Capasso nakahimo usa ka minungdanon nga panaghigalay uban sa Don Bosco niadtong 1827. Siya ang yawi sa pagpulma sa misyon ni Don Bosco na makigtambayayong sa mga batanon ug suporta sa pagtukod sa kanilang relihiyosong grupo ug mga charity. Si San Joseph Capasso namatay niadtong Hunyo 23 sa Turin ug gideklarar nga usa ka santos niadtong 1947. Ang iyang kinabuhi ug trabaho ginumduman ug gisaulog nga tagtuig sa iyang adlaw sa pistahan Hunyo 23. Usa ka adlaw atong paghandumon sa pagsidungog si San Joseph Capasso ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mayapilin ta kita sa panahon sa mga gilang nga santos. San Joseph Capasso, iampo mo kami. May adlaw sa tanan karong adlaw ang simbahan sa ulog sa pagkatao ni San Juan Bautista ug sa Agosto 29 atong pagsidungog ang iyang pagkamater. Si San Juan adunay talaga sa ulapit pagwala sa mga santos samtang ang simbahan nag-obserba sa iyang pagkatao ug sa iyang kamatayon. Kasagaran ang mga santos hinduman alang sa ilang nagitong paghibugso lamang uban sa talaga mga exception sama ni Jesus ang anak sa Dios sa ulog sa December 25 alang sa iyang pagkahibugso ug Biyernes Santo sa iyang kamatayon. Ug ang Birhen Maria gipasidunggan niadtong September 8 tungod sa iyang pagkahibugso ug August 15 alang sa iyang asumpsyon ngadto sa langit. Si Jesus mismo pahayag, amen. Sultihan ko kamo sa mga tao sa mga bahay walay labanhaw nga labaw pa kang Juan Bautista. Mateo 11:11. Si Juan mao ang katapusan sa batugang mga propeta sa Israel ug ang unang mila ug ikaw miproklamar ang Jesus ingong Mesiyas. Iyang kailangan iyang bautismo ingong paagi sa kasayloan sa mga sala ug personal nga nagbautismo kang Jesus. Sa katapusan si Juan gibatay tungod sa pagsuporta sa balawod sa mga Dios. Ang mga kanon ng mga selebrasyon ni San Juan Bautista nagsugod sa ikapat nga siglo na adunay sa ulog maghimo sa lain-laing mga pista. Ang adlaw sa piyesta sa Hunyo 24 gitukod base sa Lucas 1:3-6. Nagisgot na si Elizabeth ana sa iyang ikaunong nga bulan nga nagpabot og unong kabulan sa wala pa ang Pasko. Sukad sa ikaunong nga siglo ang piyesta ni San Juan Bautista nagakip sa usa ka vigil nga nagpasigugda sa iyang manungdanong papel sa simbahan. Usa ka adlaw atong dumon sa pagsidungog si San Juan Bautista. Ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nasama kaniya mayapilon ta kita sa panahon sa mga gilang mga santos. San Juan Bautista, iampo. May adlaw sa tanan karong adlaw ang paghandom sa pagsidungog ni St. William sa Vercelli na tawo sa Vercelli, Italy ug nahimong ilo sa bata pa. Nagdako gihalad ni St. William ang iyang kagalingon sa usa ka kinabuhi sa pagtuo ug pagkadiyos ni. Isugdan niya ang usa ka peregrino sa bantog nga Santiago de Compostela nga nakalig-on sa iyang espirituhanong panaw. Pagkahuman sa iyang pagbiyahe ipili ni St. William nga mopuyo ingon usa ka ermitanyo sa Monte Vergine sa Italia. Ang iyang pasalig sa pag-inusara ug pag-ampo nadani sa daghang mga sumusunod nga misangkot sa paglugna sa usa ka monastikong komunidad. Pagka 1919 ang iyang mga tinunan nagtukod og grupong Benedictine nga nailhang Hermits of Monte Vergine o Williamites diin si St. William mo ilang leader.
Ang komunidad isunod sa istriktong mga lagda nga sa ngadto nagpahinabog dili pagsimetanay sa mga membro. Aron mapalambo og panag-uyon, nakahukom si St. William nga mogiya sa grupo. Gitanyagan siya ni Roger I sa Naples ug nalipod og tukod og bagong monasteryo sa Salerno alang kang St. William ug sa iyang mga sumusunod. Ipadayon ni St. William ang iyang misyon pinaagi sa pagtukod og daghang mga monasteryo sa palibot sa Naples. Gigugon niya ang katapusang mga adlaw sa monasteryo sa Guglielmo duol sa Moscow, Italy. Din siya namatay. Ginumduman si St. William tungod sa iyang ligon nga dedikasyon sa kinabuhing monastiko ug sa iyang kaha sa pagtukod sa mga relihiyosong komunidad. Itawag usab nga William sa Monte Virginia ang iyang adlaw sa pistahan isaulog sa Hunyo 25. Busa ka adlaw atong dumon sa pagsidungog si St. William sa Brasili ug pagkitabang sa pag-ampong sa Dios. Nasama kaniya mayapilon kita sa kanon sa mga gilang nga santos. St. William sa Brasili, iampo mo kami. May adlaw sa tanan karong adlaw mo maghandom sa pagsidungog ni St. Anton na tawo niya 1107 duol sa Chambéry sa Savoy, France. Imo siya munghe sa Carthusian ug sa ulahi sa kaobispo. Itawag sa depensa sa otoridad sa Santo Papa. Kuman ordinahan ni si pari niya siya sa Carthusian order sa edad nga 30. Ya 1139 si St. Anton gitudlo. Maabot sa Ligante Chartrius. Di iyang itukod og usab og paligod ang monasteryo. Kung sa pangulo ang komunidad sa Carthusian milambo nagtukod og magrunayon nga mga hagda ug itukutan ang mga babae nga dunay kaugalingon nga mga monasteryo. Kuman sa usayugto sa Ginusara si St. Anton gibarog uban ni Papa Alejandro III sa iyang nagsangka batok sa antay-papa nga si Victor IV. Niya 1163 gitudlo siya nga obispo sa Bili. Ingon obispo nagtrabaho siya sa pag-uswag sa klero ug sa pagmintinar sa hustisya. Bisan sa pagkalagpot sa usa ka halangdon nga nakadaot sa mga pare. Sa dihang gibalid sa Santo Papa ang maong desisyon si St. Anton ni kanaog sa iyang katungdanan sa wala madugay gipadala siya ngadto sa England aron masulbad ang mga panagbangi apan wala niya makumpleto kini nga misyon. Balik sa bali gitunting ni St. Anton ang pagtabang sa mga tabos ug pagatiman sa mga sanlahon. Sa iyang pagkamatay nagdait siya sa Count Humbert ang langdon nga iyang gibalagpot kaniadto. Namatay si St. Anton niadtong Hunyo 26, 1178. Ang iyang adlaw sa pistahan sa ulog sukat sa 1607 nga nakasidungog sa iyang manungdanong kontribusyon. Usa ka adlaw atong dumon sa pagsidungog si St. Anton ug pagkitabang sa pag-ampong ngadto sa Dios. Nasama kaniya mayapilon kita sa panon sa mga gilang nga santos. St. Anton iampo mo kini. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagsidungog ni St. Cyril sa Alexandria, usa ka minungdanong leader sa unang Kristyanismo. Nagserbisyo isip obispo sa ulahig basidunggan isip doktor sa simbahan. Natawo sa Alexandria, Egypt sa 412. Siya ang pagmangkon ug nanunon ni Patriarch Theophilus. Ingong patriarka si St. Cyril adunay dakong impluwensya ug kanunay nga nakig-away sa mga Robasian, lokal nga komunidad sa mga Hudiyo ug mga otoridad sa gobyerno. Ang iyang labing inila nga panaglalis mao si Nestorius, ang patriarka sa Constantinople. Bahin sa kinaiyahan ni Kristo ug ang angay nga titulo alang kang Maria. Si St. Cyril kusganong nakasiugda nga si Maria tawgon nga Theolokos nga nagkahulugang magadala sa Dios, nga nagpamatuod sa iyang papel isip inahan sa Dios. Si Nestorius misumpak niini nga mitultol ngadto sa dakong teolohikanhong panagsumpak. Si St. Cyril naghimog dakong kontribusyon sa Kristiyanong teolohiya, ilabi na tungod sa kanindad o sa pagkatao. Ang iyang lapad nga mga sinulat nakita ang mga komentaryo sa Biblia. Teolohikanhong mga sinulat o mga sulat nagpakita sa iyang laom nga intelektual o teolohikanhong kahanas. Gila sa iyang manungdanong teolohiko nga buhat si Papa Leo XIII. Binideklarar kang St. Cyril nga usa ka doktor sa simbahan. Niadtong 1882 ang adlaw sa pistahan ni St. Cyril isaulog sa Hunyo 27. Nagpasidungog sa iyang voluntarong kabilin sa paghulma sa Kristiyanong doktrina ug pangunawna. Usa ka adlaw at mandumon sa pagpasidungog si St. Cyril ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mayapilon kita sa panon sa mga gilang nga santos. St. Cyril iampo mo kani. May adlaw sa tanan karong adlaw mo paghandom sa pagsidungog ni St. Irenaeus natawo sa mga 125 AD sa Asia Minor. Gipabilhan pag-ayo tungod sa iyang minungdanong kontribusyon sa Kristiyanong teolohiya ug sa iyang paningkamot sa pagbatok sa gnostic nga mga erehiya. Nadasig ni St. Polycarp nga adunay relasyon sa mga apostoles. Si St. Irenaeus nahimong pari sa Kristyahanong komunidad sa Lyon. Aton sa paglutos niya 127 AD, ipadala siya sa Roma nga nagluwas kaniya gikan sa pagmartir ug nagtugot kaniya nga mahimong obispo sa Lyon. Human napatay si St. Plotinus. Si St. Irenaeus labing nailhan tungod sa iyang komprehensibo nga buhat batok sa gnosticism. Diha sa iyang 5 libro nga treatise, iyang latid ang mga tinuoan sa lain mga grupo sa gnostic ug sistematikong gipanghimakak kini gamit sa kasulikanhong mga patulunan ug kasulatan. Gisulat sa sinugdan sa Grego ug daling gihubad ngadto sa Latin. Ang iyang mga sinulat hinungdanon sa pagkaluya sa gnostic impluwensya sa simbahang Katoliko. Bisan tuod dili tino ang saktong pitsa sa iyang kamatayon, gituhuan nga si St. Irenaeus namatay niadtong 202 AD. Gilubong siya ilawom sa altar sa simbahan nga orihinal nga gipanghimud kang San Juan. Nasa ulahi gilisan ug ngalan sa iyang kalungganan. Ikasubo ang iyang lunganan ug mga relikya nawala sa dihang giba sa mga Calvinista ang shrine niadtong 1562. Bisan panini makawala ang kabilin ni St. Irenaeus nakadayon pinaagi siyang voluntarong pito sa simbahan. Usa ka madlaw atong dumon sa pagsidungog si St. Irenaeus ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mayapilon kita sa kanon sa mga gilang nga santos. St. Irenaeus iampo mo kami. May adlaw sa tanan karong adlaw Hunyo 29. Ang simbahan naghandom sa mga santos nga si San Pedro ug San Pablo nga nagsaulog nining duha ka importante nga mga apostoles sa Kristohanong kasaysayan. Si San Pedro usa sa orihinal nga napulog duha ka mga apostoles ni Jesus ug ang nanguna nga tawo taliwala nila. Nailhan nga pundasyon nga bato diin gitukod ni Kristo ang iyang simbahan. Si San Pedro gipili sa Dios nga may magdumala sa iyang gitukod nga iglesia o simbahan nga mabasa sa Mateo 16:18. Si San Pablo nga sa sinugdan ginganlan og Saulo gila nga apostol sa mga hintil nga giasoy sa Roma 1:1. Si San Pablo gipili sa atong Ginoong Kristo aron himuong magsasangyaw sa iyang mga pulong aron ang katawhan dadun sa simbahan. Magkauban si San Pedro ug San Pablo gisaulog isip nagunang mga magtutukod sa simbahang Romano. Ang ilang hinungdanong kontribusyon ug dili matarog nga pagtuo misangpot sa ilang pagkamartir sa Roma sa panahon sa pagmando ni Emperador Nero nga nagpalig-on sa ilang malungtarong kabilin sa Kristohanong pagtuo. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si San Pedro ug San Pablo ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kanila. Mahapil unta kita sa panon sa mga gilang nga santos. San Pedro ug San Pablo, iampo niyo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog sa simbahan. Ang unang mga martir sa See of Rome nga nailhan usab nga proto-martyrs. May unang mga Kristohanon nga nag-atubang og paglutos ubos ni Emperador Nero. Human sa mga tunog nga sunog sa Roma, si Nero sayop nga nag-akusar niini nga mga magtutuo nga nagsugod sa kalayo aron ibaylo ang pagbason. Sa makahadlok nga pagpasundayag sa kabangis, ang uban gigamit imong mga sulo sa tao aron sa pagdanag sa mga tanaman ni Nero.
Samtang ang uban gilansang sa krus ug gilabay ngadto sa ihalas nga mananap. Kining maunungon nga mga individual na wad-an sa ilang kinabuhi sa wala pa sila si San Pedro ug San Pablo. Naghimo kanila nga pipila sa labing unang mga sumusunod nga naimpluwensya sa mga pagtulunan sa mga apostoles. Ang simbahang Katoliko nagpasidungog sa ilang sakripisyo, nagsaulog sa ilang dili matarog nga pagtuo, ug nagila kanila nga unang nakalahutay sa pagkamartir sunod sa mga apostoles. Ginumduman sila tungod sa ilang makanunayon nga pasalig sa ilang mga tinuhuan, bisan sa tubangan sa hilabihang pag-antos. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog ang mga giilang nga santos sa simbahan, ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kanila. Mayapilunta kita sa kanon sa mga giilang nga santos. Mga martyrs, iampo niyo kami.